kaning atong gibasa ron nga ebanghelyo murag galisod gyud ko relate ani. Ambot nakarelate ba kamo? Wa may klarong mensahe. Saon man ani kasabot mo ani niingon nga wala pay tao nga sama ni Juan nga magbubunyag. Pero ang labing iwit sa gingharian sa langit labaw pa kaniya. Sabot mo na. Kuwasan mo kasabot. Ako kasabot sad. Nya sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon ang gingharian sa langit nahiagom sa mga mapintas nga pag-atake. Doon na day nangadtos langit day nya ilang giatake dito. Murag gisung ba? Ambot unsaon ni pagsabot. Mo ko ano lang ko himo na lang kog ako. Ang gingharian sa langit kana bitang moingon ta nga moabot kanamo ang imong gingharian. Dinhi yuta ang gingharian sa langit gida ni Kristo. Nya si Kristo nahimong iwit sa langit ngano man kay gilabay man siya nga nis kalibutan. Ang langit taas biya kayo ang langit halangdon nya si Kristo gilabay nga nis kalibutan. Kung basahon ninyo sa Revelation chapter 12 naggubat dito sa langit si Satanas na kanhi Lucifer angan nakigubat siya batok ni Michael ni Archangel Michael. Napildi si Satanas kuyog sa iyang mga anghel gihingin lang sila sa langit gilabay nga his kalibutan ngano man iwit kadang iwit sa langit pasabot gipapahawa sa langit. Pero si Kristo ni anhis kalibutan mura sad siya og giwagtang dito sa langit nya gibutang diri di iwit kay siya amo ni akong nasabtan. Pero labaw pa siya ni Juan. Hawa mo kasabot. Ngano man kay si Juan mao may tig-andam sa dalan siya mao man ang muhatag sa kaluwasan. Si Juan tig-andam ra mas kaluwasan pero ang nagda sa kaluwasan gikas langit padong dinhi mao si Jesus. Yaningon siya giatake sa mga mapintas nga tao. Yes, tinuod gyud kay siya nga nagda sa gingharian ug ang nagsangyaw una kaniya kato mga propeta labi na gyud si Juan nga magbubunyag nga nagsangyaw mahitungod sa gingharian mahitungod sa kaluwasan nga gikas Ginoo gipangpatay. Buot bang ipakita ni Kristo ba nga ang kalibutan ng ambisyon nga maoy muluwas nato dili ang Ginoo. Ang kalibutan ba murabitag kanang garbuhon ra kay kalibutan nga maoy muluwas nya kanang mga tawo nga nabilong aning klasihas panghunahuna nga ako'y muluwas dili ang Ginoo nagpadayo na hangtod karon nanimba magay nang uban ron. Kana bang di ka magsalig og Ginoo ika maoy muluwas. Karon kinsa may muluwas sa inyong pamilya ang Ginoo o ikaw nga ginikanan? Ang Ginoo. Sure? So pwede na ka mamatay karong gabi Ayaw sa padiroy, ayaw sa sa ato pa ikaw dahil may muluwas di ay gagmay pa ako mga anak padiroy, gagmay pa ako mga anak. Wa pa baya mas stable ako mga anak pader na pa baya bagong minyo pader niya magsalig pa man anak ko lisod sa kay mamatay ko. Nga naman dahil ikaw dahil may manluluwas. O karon midako na ginagmaayong panghunahunaa hangtod nga ang atong mga kanibang kalibutanon nga mga dato, mga wealthy people, powerful people, sila na mo'y ni-claim nga we are in control of the world and we want to control the world. Muna kami na'y magbuot kanus ka manganak, kanus ka mahimong babay, kanus ka mahimong laki, kami mo'y magbuot. Di ba mo naman aram?
Mo kibaw? Kinsa may mo declare ron nga laki ka? Ang Ginoo o ang tao? Ang tao na. Butangan na kag gender. Depende sa imong sexual orientation or emotional orientation. Dili na ang Ginoo mo'y magbuot nga kani mo'y laki, kani mo'y babae. Di na ang Ginoo mo'y magbuot kanus-a mo itom og muputi imong buhok kay pakulor-kuluran na nato, nanay pink, nanay blue, nanay rainbow nga color. Di na ang Ginoo mo'y magbuot kanus-a ka manganak, kanus-a ka di manganak. Kay ato ng putlon ang fallopian tube, ipalaygit na nato, ato ng alihag kondom, suksukan na natog ayudi. O kung mosipyat yun, kumuto na nato pinaaging abortion, kay kitay gabuot nga two-child policy ra gyud for the better future of your family. Di ba? Nga naman, kay kita kuno mooy makaluwas nato. Tinood? Oy, tubag. Oy, kamong mga maestra, kamo ba'y makaluwas sa inyong estudyante? Utrosan mong luwasonon. Way siguro magdungan mo kamatay, mas maluwas pa ng inyong estudyante nga sipat kaayo kaysa maestra nga sigig-sigasigas mata. Basta ikaron. Oy, labi nag-ari mo magmaestra sa mga kanang mga kinder, mga grade 1, grade 3. Oy, bantay gina ninyo kanang gasig dagandagan diha nga sipat kay para nimo nya imong kasabaan, wa gid nay saha ra ba adto ginas langit. Ikaw nga sig kasaba padung na kas impierno. Karon ra ba ang mga taong langitnon maoy kalagutan sa kalibutan? Ang mga taong langitnon ba maglagot ang kalibutanon nga mga tao? Muna ingos Kristo mapintas nga pag-atake. Example, unsa man ang tuas langit? Truth. Ningon si Kristo, I am the truth. Hala, saksihi kuno ang kamatuoran. Di ba daghan kay maglagot nimo? Isulti ba ang tinuod ba? Lingian ang imong tupad. Ing nadili kay kanindot og naong. Sige, ing nako no. di ba kusmuran juga na hangtod mahuman ang misa. Ay tinuod man sa di mo nakita nga di kay nindot og naong. Be kisa mo kuno nindot at og naong dinhi kuno be. Labaw na ning pare. Ni ang tao rabas kalibutan, di gyud ganahan mo dawat sa kamatuoran, apil na ning nagwali. Gay, sultihi ko no kung tinuod nimong nakita, bebe. Sultihi ko no ko. Dawat ko, anak. Oy, di ta kadawat sa kamatuoran, labi na gyud ang kamatuoran, sakit. Sakit ba? Ikaduha, kanang tao nga magsigig kaluoy sa iyang isig katao, kalagutan ginas kalibutan. Kana ba mga taong maluluyon? God is mercy. Nya, kaluy kuno ng imong isig katao, daghan kay maglagot nimo. Panutan asawa ka, nya maluluyon kay kastanan, pasudlo nimo sa imong balay kanang gikas prisuhan, nakawatan kay naong, maglagot na imong bana. Patuyang kag pasuda na. Sa kibaw ka. Saan? Imong ibutang og kapeligro niya itong mga anak din. Ano imong nang ipasod? Nyagpatyo ta din Ingka ay maluoy ta oy kay way balay. Pagkaugma, gipamatay gyud mo. Anya, okay na niyo? Oh, tuan na, di lagi gyud okay. Basta mosunod kas Ginoo, atakihon jud kas kalibutan. Gisulti na nadaan ni Kristo, pero ang unang pagbasa naghatag nato sa nindot kayong assurance, ayaw kahadlok katawhan ko, bisag murara kag ud, ako kang tabangan. Nya matod pa niya, imo na lang nang yatak-yatakan ang mga bukid, pasabot ka ng mga taong garbuhon, imo na lang nang yatak-yatakan. Tanawa mga taong garbuhon nga nilansang ni Kristo sa cross. Ang say nabuhitabo, pag-uyog sa yuta, kakita sila sa Ginoo nga Ginoo gid ito ang centurion, luhod go si yuta god. Luhod siya ikaw gid ang anak sa Dios. Tanawa karon ang mga taong pagarbuhon kay istanan. Kana bang they are in control. Tanawa di ba galisod na ron sila katog. Ga insomnia.
lisod kay ila pagtog, kay hasol kay ilang kinabuhi kana mga taong magsigig kontrol, magsig pangontrol, asawa magsig kontrol sa bana, bana magsig kontrol sa asawa, maglisod nagtog. Labi na gyud imong kontrolon, imong silingan nga di unta magsaba-saba, nga di unta mag-video okay. Ana, di gyud ka katog. Saman, kamoron, diretso ra mo matog. Dali ra mo katog higda. O dugay kayo. Ang dali matog, pasabot ana mga Diyos no na. Kana maglisod og tog, iyawan o na. Lagi, kana maglisod og tog, kay hasol mo kay hunahuna na. Hasol ba? Hasol. Na. Aga na mga Diyos noon nga, agad raman nas Ginoo, higda na, awa lagi, 5 minutos, hagok na, kagot pa. Pero kana mga yawanon, maluos nila nagligid-ligid diya. Angto na lang na, nga maglain na lang utok ka na noon, nervyos na. Nga naman, yawanon man, ni Akman na kunuhay manluluwas, gusto mang maghimo iyang kaugalingong gingharian, yag maghimo ang Ginoo gingharian, atakihon mandayon. Naunsa may itong buhaton, sundo nato ang Ginoo. Ang mahal nga Birhen sa Guadalupe, usa sa mga modelo nato aning pagsunod gyud sa Ginoo. Why reklamo? Nya unsa man ang Ginoo? Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa to ang Ginoo? Ang Ginoo maayo og maluluyon, dugay nga masuko og puno sa kaayo. Kana, sunda ko nun naron, ighuman aning misa. Kana bang din adyo ka masuko? Okay. Masaman, okay mo ana? Okay. Nasuko na muna ako. Mau pagsulti na ako, nga sundo na ang Ginoo, nga dugay masuko. Suko na dahil mo na ako dahil. Sige ko panghagad ninyo. Congratulations. Muusab yun ang imong kinabuhi. Nya kanang mga taong dili masuko, kanang mga tao nga maayo kay binuhatan, mao gina sila ang superior at the end. Sila ginay superior. Sila gina maoy tahuron sa mga tao, i-honor sa mga tao. Si Andres Bonifacio, daghang galagot atos una, kay isog bang kayo, pero karon, hero. Jose Rizal, gipusiloy, gipatay, kay daghan sang galagot niya, pero karon, hero. Si Jesus, gilansang sa cross, kay daghang inaglagot, siya, lansang. Karon, saman, Ginoo. Nga ikaw, asawa ka, sigihan lang kag kulata sa imong bana. Nya magpakulata ra ka, daghan san maglagot nimo, daghan pang musaway, danghag, buang, amaw, way buot. Ngano guta magantos ka ng bana nga kuan. Sige lang jud kag ingon nga till death do us part. Nya namatay gyud kas kulata. Unsa may tawag nimo? Santa. Patronas mga kinulata. Di ba? Kanindot Santa sa tingan si Santa Lini, ang patrona sa mga sa mga asawa. So nindutan Santosiano unsa man sad? Wa muangay oy. Sige manindog na ta.